Praise the Lord! Maayong buntag, mga kaigsunan! Hallelujah! Laigo na itong mga Diyos. Kumusta man? Malipayon? Malipayon ba mga anak sa Diyos? Amen! No? Taliwala sa mga problema, pagsulay, nag-abot sa atuang, ang mga anak sa Diyos, pagbiling yun nga, galipay, tulad kayo mo, manay always ginaangon sa Diyos, no? Nabisan mo, bati ka, mo sinati ta anak, maglipay din ta. Amen? Dawato na ito ang tanan, nagatong ikalipay. Praise the Lord! Salamat kayo sa tubuhay na Diyos sa tibuok, simana na siya nagauban, siya nagatipig, nagapangga sa atoa, nagapasinati ka nato sa iyang mga milagroso na mga buhat, no? Ang ayang Diyos na madayig, masimba ang atong buhay na Diyos ni Ana. Manitog tantanan mga igsoon. Hallelujah. Father God in heaven, salamat sa Diyos ining matahong na kabuntagon o God. Salamat kaayo na nakamata pa ni karon Ginoo o nakahimo pa sa pagdayeg dila kanimo o God. Salamat o Diyos nga imong gititigan, imong i-preserve ang among tagsa-tagsa ng kinabuhi o Diyos tungod para magamit nimo Ginoo alang sa imong kahimayaan o God. Thank you so much, Lord. Bisan pa sa mga pulong na among pagkahisgutan, among madungog, among mabati karon. Salamat, Ginoo, na ikaw giya sa matag kasikasing. Salamat sa bihog sa matag usang na imong ipaabot uban sa langit ng kaalam o hibalo na imong ibubo sa matag usang kanamo karon. Layo sa Diyos sa walay katapusan, dungog himaya ang balik natin mo, pinaagi sa pangalan ng Ginoo Jesus. Amen. Hallelujah. Mga igsoon, ang pulong sa Diyos atong pag-isgutan karon. Makita diya sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, paingon sa 23. Common na kayo ni siya nga verse mga igsoon. Permi na nato ni kadungog. Pero basahan na gyapon at hindi gyapon ang imong Biblia karon. Diha sa Mateo 7, beginning 21, paingon sa 23. No? Basahan sa inyong Bible na, kay English na ba niyang Bible? Praise God. Ingon ang pulong sa Diyos diri. Not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but only those who do what my Father in heaven wants them to do. When the judgment day comes, many will say to me, Lord, Lord, in your name we spoke God's message. By your name we drove out many demons and performed many miracles. Then I will say to them, I will never knew you. Get away from me, you wicked people. Hallelujah. Always na natin ay gagawag mga igsoon, di ba? Ang pulong sa Diyos, si Jesus mismo nag-ingon, na wala ang tanan nagatawag sa iya o Ginoo dinhi ang tanan magsulod sa iya ang ginharian. Mga igsoon, the moment na nakabatong taog panimuot diri sa kalibutan, nakailan na dahil taog Ginoo. Tinuod na dili. Katong nagsugod ka sa imong pagkabata mo, pa'y pagkamulat nimo ba nga kanabitaw na kay buot? Di ba? Baka nasayran na dahil nato nga dunay Ginoo. Dunay pulong Ginoo. Kaya naman, makita ka nato sa ato ang mga ginikanan, mga lolo, lola. Bisan pa, makita nato sa palibot nga kada Domingo, na ay Sabado, na ang mga tao mo adto gid simbahan.
kay musimba anang Ginoo. Di ba? Nasayod na tadaan ni anak nga dunag yo'y Ginoo o naduhog na nato nga pulong nga dunay pulong Ginoo. Di ba? Unya, makita po nato ba nga sa atuang nadak-an kana bitang ang atuang pamilya gasimbag yun sa Ginoo. Dunay uban nga nadak-an nila ilang pamilya gasimbag po ng Ginoo, pero dili tinuod nga Ginoo. No? No? Kanang mugna ang daghan kaayong churches tungod kay ang mga tao nagtuog yun nga na ay Ginoo. Bisag unsa pa na ang klase ng Ginoo ilang gituuhan diri sa kalibutan, basta kay naay pulong Ginoo. Pero naagi po'y uban nga wala gid pasabot unsa di ay ning Ginoo. Unsa gid pod ning kinsa ang tinuod nga Ginoo. Now mga igsoon, ato pag-isgutan karon to inherit God's kingdom. Unsaon nato pagsunod sa gingharian sa Dios? Unsa na ito? God's kingdom is for the righteous people, di ba? Kabalutan na, kinsa ganito mga tao nga makasulod ra sa gingharian sa Dios? Katong mga righteous people, katong mga piniling katawhan sa Dios, katong mga obedient na mga katawhan, katong mga faithful na nangalagad sa Dios, di ba? Katong mga masinugtanon sa mga sugo sa Dios, katong gasimba o tinuray. Maura gid na maka-inherit mga igsoon sa kingdom sa Dios. Kana nga klase ng mga tao maunay makasulod sa ginharian sa Ginoo. Na mga igsoon, gusto ba ka mawaltog langit? Gusto ba ka nga makasulod sa langit? Karon pa lang galing nga daan, ato nang mabasa din sa pulong sa Dios, ato ma-imagine na inani di ay kanindot ang ginharian sa Dios. Inani di ay kanindot patsyada kaayo, kung unsa wala ang ato ang huna-huna, unsa ang langit, labaw pagidana kanindot sa atong huna-huna mga igsoon. Sumala nga, bisan pagkita ng mga tao diha, ato ang pangutangkol nga, gusto ba ka matudlangit, muuo, gina. No? Kaya wala gina, kanang naamay mga tao mo ingon nga, bahala na, pa-interno ko, bahala na, naibad na pamahala, no? Pero naagin po yung ba na mo ingon nga, gusto yun ko, muadto ang langit. Kay, dili sa yun, kung maadto ka sa interno. Kabisan diri parang galing sa kalibutan. Sa kainit sa kalibutan, magsigi na tagbagulbol. Ini ito kayo rin. Magsigig bagulbol kay init na kaayo. Sabot na, kumapasok. Naskan, kumapasok na ba, pagulit daw dahil sa dalunggan. Pagulit dahil sa dalunggan, ibugnaw mo ng dalunggan. No? Dili na ito na-imagine ba ang kainit bitaw nga gulagway dili sa Biblia kaning ginatawag na impyerno. Dili ni siya sa pagminadlok mga igsoon, pero tinuod ni siya. Tinuod nga naay langit o naay impyerno. Duha ra gyud ang painan sa tawo. Langit ra gyud o impyerno. Choice na dayon na nato kung asa ta mosulod ang duha. No? Kay wala may makapamugos sa atoan. Wala may tawo nga makapugos sa atoan. Na dito kita dalon. Dito ta dalon. Kita mismo, ato ang choice. Kita mismo ang nagpili ana kung asa ta musulod. No? Muagri ba ka mga igsoon nga muagri ba ka sa pulong sa Dios karon na nagingon dili tanan gatawag og Ginoo makasulod sa ginharian sa Dios. Muagri mo ana? Muagri mo ana? Amen. Dili gyud tanan no. Nga naman nga dili tanan. Ngano di ay tungod kay ang tawo na adoy
batasan nga mo disobey gyud sa Dios. Di ba? Bisan tuod na kailan nga dunay Ginoo, mo disobey gyud sa Ginoo. Bisan tuod na kailan nga dunay Ginoo, dili mo sunod sa gusto sa Dios na ipabuhat. Bisan tuod na kailan nga dunay Ginoo, dili mahadlok pagbuhat sa butang nga maoy makalaglag. Bisan tuod na kailan og Ginoo, dili mahadlok sa silot sa Dios. Bisan tuod og na kailan og Ginoo, dili gyapon ka na mubuhat ba sa maayo bitaw. Dito rin gyapon magpabilin sa pagpakasala, pagsalong sa pagpakasala. Mga igsuon, balik ko na ito ang basa. Not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Ang i-point out diri mga igsuon, ang mga tao nagatawag o Ginoo. Nag-point out ang Dios diri mga igsuon, nga kani gatawag og Ginoo, kani di ay mga gadayag sa Dios. Gadayag ni sa Dios. Makatawag ba Ginoo ang tao kung wala gadayag sa Dios? Makatawag ba Ginoo ang tao kung wala gaampo sa Dios? Our prayer is an act of worship. Dili lang kay pagmuingon ta og worship, kada nagkanta ta, nag-liturate, o worship, kundi sa tanan nga mga gihimo nato nga pagsimba sa Dios, sa atong pag-ampo, pag-meditate sa pulong sa Dios, pagkanta, paghalad, awit diya sa tuboy nga Dios, paghalad, by our giving sa tuang tithes and offering, tanan nga mga buhaton nato nga para himaya ang Dios, mao na siya ang pag-worship nato sa Ginoo. O nga gi-point out diri sa Dios mga igsuon, kanina ning mga tao nagtatawag og Ginoo. Hallelujah. O dili tanan nga nagtawag kanako og Ginoo, makaadto sa akong gingharian. Nalo di ay nadinig man tanan. Nagatawag na magdili og Ginoo. Disgutan pa man ganit diri o. When the judgment day comes, many will say me, Lord, Lord, in your name we spoke God's message. By your name we drove out many demons and performed many miracles. Tanawa ra mga igsuon, gihisgutan diri sa pulong sa Dios. Katong mga tao katong mga tao nagasangyaw na sa pulong sa Dios. Mga tao ampo o katong mga naposes, nakahimo ana, nakaperform og mga milagro, nakahimo ana. Pero sa giingon sa Dios diri, then I will say to them, I never knew, wala ko makaila kanimo. Mao ni giingon sa Dios, get away from me, you wicked people. Wala ko nakailag sa inyo. Igsoon dili ka garantiya nga bisan pa naa ka karon diri sa simbahan. Bisan pa nga kana nagbuhat ka sa kanang mga bulhaton, mga activities diri sa simbahan, dili ka garantiya nga kaniya mga buhat makasulod na ta dito sa gingharian sa Dios. Dili ni siya mao ang basihanan sa atoa, kundi ang atong relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Kaya pwede man ta makahimo sa mga pwede natin himuon diri. Pwede man ta makalid, pwede man ta makasanyo sa pulong sa Dios. Parehani ipanisgutan diri, pwede man ta makaampo ngadto sa uban. Pero nganong wala pa man gid ay nakasulod sa qualification sa Ginoo. Nganong wala pa man gid ay nakasulod sa standard sa Ginoo. Kaya ang gusto sa Dios mga igsuon, ang atuang relasyon diha gyud sa iya. Atuang
kanang intimate nga pagpakigrelasyon diha sa tungguling nga Dios. Maunay kitanaw sa Dios sa atoa. Unsaon nato pag-inherit sa kingdom sa Dios? Una, do not deceive yourself. Atong basahan mga igsoon. James chapter 1 verse 22. Hallelujah. James chapter 1 verse 22. Ingon siya diri. Do not deceive yourself by just listening to His word. Instead, put it into practice. Mo ni mga igsuon, kay bisan pa og daghan ng mga tao makita sa simbahan. Pero igo ra naminaw sa pulong sa Dios, wala di practice. Dili ka garantiya nga naa pa dili karon sa simbahan, igo ra ta naminaw sa pulong sa Dios, pero wala na to di practice. Makaadto ka ta og langit, makasulod ka ta og langit kay giingon sa Dios. Igsuon ang ingon sa ato adiri. Ayaw ni bungi imong kaugalingon. Kay pati nagsimba na ta, pero gihimo na nato ni tungod kay obligasyon nga kada Domingo mosimba. Nianhira ta tungod kay para makita sa itong isig katawang na nisimba ta. Dili mo sugod ang Dios ng pagsimba na sama sa anak mga igsuon. Na kung gilipungan nimo ang imong kaugalingon sa diha na nianhi ka og church, meaning nagbuhat ka sa kana bitaw hypocrisy, tigpakaarong ingnon ra. And God hate hypocrisy. Dili siya gusto na ingana ng klase ang atong pagsimba. Dili siya gusto na kung musimba ta sa iya, ato kang libungan atong kaugalingon. Naigo na ta mo punto. Maminaw dahil mo pauli. Ang gusto sa Diyos, application sa giingon direct. Instead, put it into practice. Kung kasi atong nadungog ng mga pulong sa Diyos, atong buhaton, atong i-apply. Dili kay pagawas nato sa atong pikas dunggan. Tingano, kinsa na diay ang dihaduan na, ang Diyos sa kita. Kita rin gihapon. Wala mawala sa Diyos kung magbuhat ta o dili mayo. Magpabilin din siya nga Diyos. Kita mo'y delikado. Muna nga naghisgot dire na kinahanglan. Dili nato limbungan atong kaugalingon. Kung mudalig ta sa Diyos, dalig ta sa Diyos. Nisimba naman ta sa Diyos, tinutuan nato atong pagsimba sa Diyos. Amen? Nituo nga ta dunay Ginoo, tuuhan nato, tibuok nato kasing-kasing. Dili nato kay naarap sa na makapaglibong nga giday gyapon ta sa atong kaugalingon. No? Naabi nato og kuan katong himo kanang limbaya ang Diyos sa ato sa dili di ang mga isuot. Put it into practice. Joshua 1 chapter 8 giingon pagani dira nga kinahanglan basahon ang pulong sa Diyos. Dili lang kay basta basahon, i-meditate. Unsa ay nang-meditate? Pamalandungan ang pulong sa Diyos. Dili lang kay basta basahon, pamalandungan. Amen? Kaya mula na kita na o nag-deceive sa ato ang kaugalingon, naiko na pa nibasa sa pulong sa Diyos. Walay pang pamalando, walay pang practice ani. Dili gyapon ta maka-inherit, dili gyapon ta makasulod sa gingharian sa Diyos. Kung ingana lang klase daway ta mudani sa Diyos. Kung mangita ta og trabaho diri, grabe maglanad qualification. Halos buhaton nato ang tanan.
madawat lang ta. Di ba? Unya sa ato ang pagsimba sa Dios, dili pwede na ato rin niluluhod. Amen? Kaya nanikamot magalit ka nga makasulod ta og trabaho. Nanikamot magalit ka nga makumpay na to ang tanan nga standard nga gusto kaayo nga mga qualification na ipangita ang kumpanya. Ipanikamutan gani nato. How much more sa atong pagsimba, pagtalig, diha sa atong muli na Diyos. Atong panikamutan igsuon. Amen? Panikamutan nato nga makasulod sa standard sa Diyos aron nga ang puntahan sa langit ablis ug andam nga mo welcome sa ato. Amen? Muna dili gusto ang Diyos nga libungan nato atong kaugalingon sa diha ang dahil gusimba sa Panginoon. Amen? Ayaw libungin mo kaugalingon. Nabisa ka mo basa ka Biblia dra ito ra ka nagbasa. Pero walay pag-meditate, walay Bisaya ng meditate kung isuot. Pagpamalando, pagsabot o maayos sa pulong sa Diyos, kawang ka to. Mura ka kag-gisimba o niya, wala ang dahil. Kung nag-prayer, manpunta o niya, kanang nadaog ka sa ato ang nawas, sa ato ang kakapuyon, sa ato ang kakatulugon, wala niya mo'y kalimuan ng tanan mo na isuot. Kaya ang gusto lagi sa Diyos, katong intimate na relationship nato sa iya. Ang gusto lagi sa Diyos, kasi diha nga mutawag ka sa iya, mudahil ka sa iya, naata diha sa pagkamainito. Dili gusugot ang Diyos na ato ang gilibungan ang atong kaugalingon. Ganyan, libungan na to ang Diyos, na dili man na siya malibungan. Ang Diyos dili gyud malibungan. Muna nang kita mga igsuon, kinahanglan na dili po nato libungan atong kaugalingon. Dili lang basta kay disimba ka. Makita ka permi sa simbahan. Makasunod na ka sa ginharian sa Diyos. Dito ba na makita ka permi sa simbahan? Pero, sa ato ang pagkinabuhi mga igsuon, sa diha nga wala kay tao mo tanaw sa inyo Sa diha nga wala na si pastor, si pastora, si brother o si sister na mo tanaw sa inyo Sa diha nga ikaw na lang usa. Ang pangutana, Kristohanon pa ba ka? Kay mga igsuon, dili makita sa pagka-Kristohanon lang na kaning matawag ta nga Kristohanon kay simbata, matawag ta nga Kristohanon kay niadto ta og simbahan ni apil ta og fellowship. Dili nato kasugod atong kaugalingon sa diha nga kita na lang nag-inusara. Dili nato makita kung Kristohanon pa ba ta. Ay ha ba ta makita ang Kristohanon kung naata sa mga panagtigong sa mga fellowship, sa Domingo, mamudahil sa Diyos, diha na ba ta matawag na Kristohanon ta? Then kumusta kung kita na lang usa? Mas daghan ba ta og tayo sa Ginoo? Daghan ba ta og tayo na mudahil sa Ginoo? Taas ba ta og panahon nga muuklab sa ato ang Biblia? Mo-meditate sa pulong sa Diyos? Igsoon dili mo sagot ang Diyos nga musimba ka diri dahil pagkaunya nakita na ka dito sa mga kahilayan. Dili mo sagot ang Diyos nga musimba, magsigil ka kakitaan diri sa simbahan dahil pag Monday to Friday nakita ka dito sa sugalan. Dili mo sagot ang Diyos anak. Ato ra gyapon gilibungan ang ato ang kaugalingon. Nga dili ra ta permi sa simbahan makita nga balaan pag-abot sa gawas dili na. Kana mo pagpanglimpo og paanyo sa atong kaugalingon. Kita ra gihapoy nagpili sa dalan kung asa ta paingon. Wala mga igsoon, nagpahimangduan ta din sa Dios. Dili nato libungan ang atong kaugalingon. Amen? Dili nato libungan ang atong
Praise God. Dahil ito sa Diyos, tinuuray ang gusto sa Diyos. Hallelujah. Tinuuray na pagdahil, pagsimba ang gusto sa Diyos. Kaya pwede din nato buhaton ni Musangyan pa, pero walay gugma, buhat sa mga butang mga activities diri sa simbahan, pero tungod lang kay para makita sa uban nga dasig ta, na dili na masuko ang Diyos sana. Masuko ang Diyos sana. Dili na mao nga pagsimba ang gusto sa Diyos. Okay man lang mubuhat kita sa buhaton sa Diyos. Di ba? Kaya sa ganito yung lingon, balikan na to. Mateo chapter 7. Kaya gani, kinsa ito makasulod sa gingharian sa Diyos? Katurang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Katurang nituman. Pastor, nagaling ako. Pastor, nag-share ako sa kong silingan. Wala na ito nagtuman. Nakatuman maging dahil suon. Pero ang ginag-share sa Diyos sa ato ba, ang ato ang motibo. Ato ang motibo sa diha ng buhat ta sa mga buluhaton na gitahas sa Diyos sa ato. Kumusta ang ato ang motibo? Kumusta ang ato ang kasintasan? Kumusta kung kita na lang usa? Dako pa matagtay diya sa tuloy na Diyos. Sumula mga igsoon, sulod na sa gingharian sa Diyos, kumutubo man ta sa kabubuton sa iyahang kabubuton. Unya, dili nato libungan ato kaugalingon sa pagbuhat ini. Amen? Dili nato libungan ato kaugalingon sa pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Ikaduha ka punto. Try to learn what pleases to the Lord. Aron nga makasulod ka sa gingharian sa Diyos, tun-in nga makapahimuot ka diha sa iya ang atubangan. Ephesians chapter 5 verse 10. Try to learn what pleases to the Lord. Ang gipangita sa Diyos mga igsuon, katong buhat nga makapahimaya sa iyang atubangan. Niubay ka sa iya ang kuman, unya kana pag yung pag-ubay nato nga makapahimuot sa iya ang atubangan. Sayod naman tao sa itong mga pagpahimuot nga ay kabalo na tao sa itong pamaagi na makapahimuot din sa Diyos. Di ba? Katulad din ito ang pagkamatinod-anon sa pagbuhat amin. Matinod-anon ta. Nga ito ang ipuntirya ni Lord, ako ni buhaton Ginoo. Ano nga mahimuot ka sa akong kinabuhi. Dili kay gibuhat nato ni aron mahimuot si brother, si sister. Nya wala dito gihimutan sa Ginoo. Gusto sa Dios nga ato ang pagbuhat, ato ang mga ginahimo diri sa kalibutan kana makapahimaya sa iya atubangan. Dili na tamo muhapit sa mga pagpakaway diri sa kalibutan. Dili na tamo miyawat mga igsuon sa mga dili maayo. Kaya di nangawat ka sa dili maayo, pero muani man tag consequence dula na mga igsuon. Ato arag hapon na siya basulan. Ato arag hapon na siya antusan. Kung mangyawat ka sa dili maayo nga pamaagi. Ang gusto sa Diyos, bubuhat ka sa mga buhat na makapahimaya sa iya ang atubangan. Kaya naman, walay puno buli umansa na makaadto sa gingharian. So, galing mo sa nina akon dahil adto mo sa dako kayo nga occasions. Binahan mo sa kana, nga gumukot ng kayo sa nina. Tanawan mo sa mga tao, bukod man
kay Selena, wala din na siya nakatangbo og plancha. Ano pa sa mga tao. Unya pauma ora pagit atong Selena. Unya bulingon pagit kaayo. Nya mo adto ta ara nga classing occasion ni grabe ka bugga. Ganang pagsuta na. Mabulingan na gani gaway atong Selena, binataganan suot no. Samot na man siya, dili na gid makuha. Ato na lang mo trapo. Kay dili magyapon, lain magyapon kay siya suoton kay grabe naman siya ka mansa, dili na siya mapuslan. Igsoon, Revelation 21:27, nothing is impure will enter the city. Wala gyud hugaw na makasulod sa gingharian sa Dios. Wala gyud gungkot na makasulod sa gingharian sa Dios. Wala gyud mansa na makasulod sa gingharian sa Dios. Kaya ang gingharian sa Dios ug ang Dios mismo putli o gitudloan pa sa Dios sa pagkinabuhi nga putli diri sa kalibutan. Bisan tuod na ata sa kalibutan nga puno sa pagpakasala, puno sa mga lifestyle na dili maayo, gitudloan pa sa Dios nga magkinabuhi na balaan, na pure sama sa iya. Maski dili nato mag-perfect, at least atong gipanikamutan na dili lang tamo pahikuyon sa kalibutan. Mauna, mahibaya ang Diyos ana, malipay ang Diyos ana ng klase na pagbuhat nato. Amen? Dili ta mo conform dili sa kalibutan mga igsuon. No? Kaya naman, sa atong pagsimba, pagdahil sa Ginoo, kung ato alam yung basta-bastahon, Revelation 3:16, na kung init-init, bugnaw-bugnaw ta, kung magpangalanan sa Diyos, ay luwag kita niya. Iluwag kita niya kung ina ang klase nga pagsimba ang ato ang ipakita sa tubuhin ng Diyos. Iluwag pa sa Diyos kung dili maayo ang ato ang pinuhatan na dili makapahimaya sa iya. Kaya di-point out na bagay sa Diyos din, katunay nagtawag og Ginoo. Katunay mga tao magatawag og Ginoo. Hallelujah. Kunya kung matawag pa sa iya, kunya dili sa kinasingkasi, iluwa dito sa Diyos. Iluwa kita sa Diyos mo ito. Dili kita niya inhol. Ingnon kita niya. Huwag ko makailakan mo pahawa. Ipapahawa ta niya. Sakit kayo, nabagidisyon na dili ta inhol. Dili ta inhol na anak sa Diyos. Sakit kayo na mga igsuon. Kung sa atong panikamutan, amen? Atong panikamutan, na sa ato ang pagbuhat, mga buhat natin dali sa kalibutan, ato yung i-make sure na nakapahimuot din sa Diyos. Amen? Nakapahimuot din sa Diyos. Amen? Amen mga igsuon? Buhaton ang tanan na makapahimuot sa Diyos. Ato ang sungkiton ang kasing-kasing sa Diyos. Nagana mahimuot din siya. Amen? Mahimuot din siya sa ato ang mga binuhatan. Ikatulo mga igsuon, do not keep on sinning. Kung gusto tayo makasunod sa ginarian sa Diyos, dili na tayo padayon sa pagpakasala. Amen? 1 John chapter 5 verse 18. Niingon siya nila, no children of God, keep on sinning. Walay mga anak sa Diyos nagapadayon sa pagpakasala. Ang tanan ba mga anak sa Diyos? Amen? Mga anak na tanan diri sa Diyos, di ba? Ang tanan, nag-iingon diri 1 John 5:18. Walay mga anak sa Diyos nagmupadayon sa pagpakasala.
sa Dios. Mao pa gid iya kaharap, di ba? Matawag na kita anak sa Dios kung biyaan na ginato ang pagpakasala. Inhol na kita sa Dios ng mga anak sa niya kung biyaan na nato totally ang atong mga sala. Kini mga ipangkutta na itong ginagmay ng mga sala. Igsoon, magamay man na, madako ang sala, white lie man na o black lie, ang punot dulat, ang ulay anak, lie na gihapon, sala gihapon na. Kunya kisay author sa lie. Nasayod na ta anak. Nasayod na ta anak, mga isod, kisay author anak. Busa dihin ta mo padayon sa pagpakasala. Kay sige, daghan na kayo mga gasimba sa Dios, nagasigi og claim nga I am belong to God. Anak ko sa Dios. Daghan kayo gabungat anak nga anak ko sa Dios. Nabilog ko kang Kristo. Dili na ko iya sa kalibutan. Daghan kitang nagumag anak no. Revelation 2:9. No? Na-statement na gingon. Those who claim to be Jews but are not, they are a group that belongs to Satan. Kini kami sa mga igsuon, daghan ga claim nga mga Jews sila, meaning mga chosen people. Mga pinili na katawhan sa Diyos. Pinili ko sa Diyos. Daghan kitang madugong anak, mga igsuon. But they are a group that belongs to Satan. Ngano man mga igsuon. Kaya dili lagi gusto ang Diyos. Nagga-claim rata nga anak sa Ginoo. Pero naa pa kay sala nga wala surrender sa iya. Dili kita mamahimong anak sa Dios. Dili kita mahimong anak sa Dios. Bisan pa mo ingon ta nga anak ko sa Dios, pinili ko sa Dios. Nabilong ko sa Dios. Tagalangit ko. Mo ingon tayo anak ko sa Dios. Unya napa pa dai sala ang ditipig-tipigan. Dili ta matawag nga anak sa Dios. Because no children of God keep on sinning. Ang katura gyud ang assurance ra gyud mga igsuon nga maluwas ta mga igsuon. Kung atuan lang biyaan totally ang atuang mga sala. Diba? Assurance nga makasulod ta sa gingharian sa Dios. Romans chapter 6 verse 6. Kaya we are no longer the slave of sin. Wala na ka nagpakaulipon sa pagpakasala. Amen? Dili na ta ulipon sa pagpakasala. Wala na ta nagdominyon sa sala. Kung wala na ta anak mga igsuon, wala na nato nagipuy ang pagpakasala, matawag yun ta mga anak sa Diyos. Amen? Matawag yun ta mga anak sa Diyos. Kung dili na ta mo padayon sa pagpakasala. Kung biyaan na nato ang pagpakasala, ug magkinabuhi ta nga puli at tubakan sa Dios, matawag kita nga anak sa Dios, labaw sa kanan, makasulod sa iya ang ginharian. Amen? Kaya gusto man ta anak, gusto man ta musulod sa langit, gusto man ta nga magkaon kauban ang Ginoo dito. Gusto man ta nga magpuyo kauban siya. Gusto man ta mahigda og parasyo mapurugod. Ngantoy tanan. Ngantoy itagbod diri sa kalibutan. Pangandoy na tunggod sa langit. Pero naa lagi qualification. Ha? Dili na ta mapuyo sa pagpakasala. Amen? Dili na to tuloyan ang pagpakasala. Tinganuman mga igsuon. Di kaluyan ragid ta sa Dios. Di kaluyan ragid ta sa Dios.
Mga Israelita ra ba yan, mga Jews ra ba yan yun ang dipili nga katawhan sa Dios. Pero kita gikaluyan pa sa Dios. Aron nga makabaton punta sa maong kaluwasan, na pisik-pisikan sa kaluwasan sa pagpili sa Dios sa Israel. Mga gikaluyan lang ta. Unya, dili pa kita magtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo, ang dili ta mag-adto ang kuan. Langit nga giandam sa Dios para sa tuwa. Kay kaning langit nga giandam sa Dios para na gid ni sa righteous people. Para na gid ni sa mga faithful na mga katawhan sa Dios. Kung maghisgot ta og righteous, faithful, dili na gid ta wala gid pagpanglimbong. Wala gid pagbuhat sa dili maayo. Wala gid pagpuyo sa pagpakasala, di ba? Putli og dapat sa tanan sunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Kay kung isunod ta sa kabubuton sa Dios mga igsoon, ang sayod na kita na dili na nato puy-an ang pagpakasala, kay dili man na mao ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Amen mga igsoon. Mo na nga ato yung isure mga igsoon na sa diha nga kita na lang usa Kristohanan pabata. Ubasin parihalantaan ng mga tao nga claim na belong sila sa mga chosen people, pero belong di ay sila sa pundo ni Satanas. Sakit kayo mga igsoon no? Sakit kayo nga pag-abot mo niya sa judgment sa Diyos, i-deny pa sa Ginoo. Pag-abot na niya sa Ginoo, nagsimpa mo ninyo. Nagsayang ako sa inyo ang pulong. Muli diskutan na rin. Nakapaghingilan ako o mga na-possess. Ako man nakapag-ayaw ako o mga masakiton. Mo lagi. Kaya nag-ayaw ang ka. Imo mag-iangkon ang trabaho sa Dios. Delikado kayo ni mga igsoon. Nga kung ang kuno na po ang trabaho sa Dios, dili kita makasulod sa Israel. Dito kita ilabay sa impyerno. Dili nato pwede ang kuno ng trabaho sa Dios. Ginoo, nagsanyang ako sa puno. Nag-ayaw man ko masakiton. Di kaya yun nato lang ko mapulong. Amen? Giayaw man ako ito siya. Naala sa imua. Naala sa imua ang kanang pag-angko na dumhala na kita. Naala sa atuan kung maging anak ta. Igsoon, dili na siya mao. Amen? Dili na to ipataas na to ang garbo. Kaya nga wala kang gitay gahong. Wala gitay gahong na mo ayaw, sister, brother, oy. Igamahan lang to sa Diyos. No? Pusa nga, dili na to di ang punon. Ang trabaho sa Diyos, dili na to ang punon na to ang trabaho. Pasalamat ta, kaya nahimo ta mga kanang nahimong part sa Diyos na mabuhat ay ba. Nindot ka ayo, oy. Nga to ang amo, Ginoo. Diba? Pero dili nato ang unod ang ipahimo niya sa atuan. Nga atuan, tungod nato. Amen? Delikado di ako ni mo ito. Dili ako ta makasulod sa langit, ani. Kung mo ta katungod nato. Tungod nato. Kung wala na si brother si sister, dili na siya makasimba. Ikaw, gigugura ka sa Diyos para muwali. Ang pagpamuhat ang pagpamuhat sa Diyos sa kinabuhi sa tao ilaan na hindi trabaho, dili na nato trabaho. Kaya ito na tagipawalin sa Diyos. Ito na tagipakare sa Diyos sa mga kalag, sa mga katawhan. No? Pero dili nato trabaho ang mabako sa kinabuhi sa tao. Kaya dili kita makapabakuan na mga igsuon. Pero kung nakita ang identity ni Kristo sa atoa, bisan ka o dili ka musturya ang tawhana,
Nakita niya nga maayo ang imong binuhatan. Kana panandaan mga pangabing nga sa tao. Nangindot na siya og kwan o. Nindot na siya og lifestyle o. Nakita na ako ng tawhana. Bisag dili ni kaila, nakita na ako ng tawhana nga dili gyud ko pahiuyon sa pagpakasala. Akong simbaho na iyang Ginoo. Kinasunod din siya o maaari sa Ginoo. Dili pa lang ta makastorya anak mga igsuon, ang ubang mga tawhan, mapanalangin na pinaagi sa itong kinabuhi. Kung ato ang isulod o ikinabuhi kanunay ang identity ni Kristo. Kaya ang Ginoo, gusto mo din siya na magkinabuhi ka nga balaan sa sama niya. Gusto siya nga sundo nato siya. Nabuhat dali pagpakasalang Ginoo, wala man. Diba? So kinahanglan mga igsuon nga sa bisag unsa atong Ginoo, kinahanglan nga ma-present nato ang identity ni Kristo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga mapahimot-an nato ang Ginoo. Amen. Kinahanglan nga dili nato malibungan ang atong kaugalingon. Amen ba mga igsuon? Gusto magkata mga atong langit, mga atong langit na! Hallelujah! Kitang tanan, gusto mga atong langit, busa mga igsuon, atong paningkamutan, nga dili ni kita, katong giingnan sa Dios nga wala ko, makaila kanimo. Pahawa! Dili na kita atong paningkamutan mga igsuon, nga dili kita katong mga iluwa unya sa Dios, ug wala nila ilihig. Atong paningkamutan mga igsuon, nga dili ta maadto sa impierno. Amen? Amen? Amen ba mga igsuon? Atong palagpakan kung na Dios, nindot ka mga igsuon. Hallelujah. Hallelujah.